Ang tubag nato sa Salmo Responsorio mga igsuon nagkanayon nga wa dayoy makatubag. Ang tibuok kalibutan mo singgit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Mao ni ang pangandoy before pa natao si Kristo. Mao na ni ang gidanggo sa mga katawhan sa Israel nga nagsunod sa Ginoo nga musinggit unta sa kalipay ang tibuok yuta, ang tibuok kalibutan. Nahitabo ba ni o wa? Natuma na ni o wa pa? Nganong wa man mo tingog? Sa inyo lang bangon ahona, natuma ni o wa pa? Karon, unsa may gisinggit ros kalibutan, kalipay o kuan? Kaayuhan. Paminaw ko ang gisinggit ros kalibutan murag kaayuhan gitingali aning COVID. Wa gitingali nalipay aning COVID, labi na gyud og ang ma-COVID ang imong mahal sa kinabuhi, imong mama, imong anak, imong bana, aw arang-arang tingin bana kay malipay ang asawa og ma-COVID kay i-quarantine man di naman ka. Naam sa ubang bana nga kundi ma-COVID mo adto man sa noon sa kuan. So mao na malipay ta usahay. Pero generally speaking wala ang kalibutan karon nagsinggit gyud kaguol. Kahadlok, kabalaka. Nya unsa man di ni madayon, di gini mahitabo ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios o nagmahay na sa Dios ang kalibutan. Sige na tagmahay nga, Lord, purti naman namong ampo nganong na lockdown man lang gyapon ning among mga parokya, wa man lang gyapoy misa, wa man lang gyapoy hilog sa masakiton. Ana, no? Sa inyong paminaw, wa na'y Ginoo ron? Ang Ginoo. Nya nganong wa man ni mahitabo? Oh, wow na siya. Namoy tubag. Oh, wa mo'y tubag, pariha ta. Diri sa unang pagbasa makakita tag tubag. Ang mga apostoles o ang mga disipulo ni Kristo sama nilang Esteban gipanglutos o gipangpatay. Si Esteban mo'y una natong martir. Si Felipe ni ngadto ni dagan pod ngadto pod sa Samaria kay nagkatibulaag naman sila kay si Saulo porti namang isuga sab sige yung panggukod patay priso. Pero si Felipe nga midagan ngadto sa Samaria dili dayto tungod sa kahadlok, mingadto day sa Samaria aron mosangyaw. Motong pag-abot niya sa Samaria matud pa diri nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo busan nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ana na siya. So ang kalibutan di ay nga gipasabot dinhi mao ang mga tao nga nakatagamtam sa grasyas Ginoo, sa milagro, sa gahom sa Ginoo. O kinsa man ni mga tawhana, ang mga tao nga mituo. Sama ni Felipe, nagsinggit ang iyang kasing-kasing sa kalipay, padung ngadto sa Samaria. Pag-abot sa Samaria, mitakod pod ang iyang kalipay didto. Pero kung ang imong kasing-kasing naa gani sa gitawag na tog kaning karatol, bisag tingog ras iro diha nya nagsimba ka mahalingi ka didto, no? Ilhan man ninyo mga naong diri inigsyagit didto mulingi man mo ngadto nya gasimba gud mo. Labaw na gyud na imo syagit diha pamusilon tamong tanan ug di mo manggawa simbahan. Samot na gyud karatol. Ngano man kay ang imong kasing-kasing wa mo tuos Ginoo. Mao man ang ratulon ta tungod man as pagkawa natoy pagtuo
So na ka na siyagit las iro dito, maratol na ka, naalay mo singgit diha, ratol na ka, lingi, labaw na gitingali og ang yawa na imuhonghong sa imong utok, samot na jud kag karatol, mawa na jud kas focus, no? Di ra ba maningog ay? Mauna siya, focus sa Ginoo. So ang kalibutan karon na mosinggit sa kalipay, mao ang kalibutan sa mga magtotoo. Pero ang kalibutan sa mga way pagtuo, nagsinggit sa kaguol, nagsinggit sa kagubot, nagilaid sa kalisod, nagtiyabaw. Si Esteban samtang bato siya, ang iyang gisinggit, kalipay gyapon. Tanawa ang langit, naabli, nakita nako ang Dios. Si Jesucristo naglingkod sa iyang tuo sa amahan. Di ka kamalipay, ana. Gitawag na mystical experience. Gitawag na ni St. Thomas Aquinas og beatific vision. Kana bang makakita kas Ginoo dito sa iyang gingharian? Si St. Thomas Aquinas god, pagkakita niya sa rays of heaven, dili gyud real face, dili gyud tinuod nga naong sa Ginoo. Rays lang, baka nang danag lang. The glory of God in heaven. Few seconds, nakita niya kanang maong talan-aon sa iyang vision sa nagampo siya. Paghuman ato, tan-aw niya sa tibok kalibutan, matod pa niya, murag basura. Ikumparar sa langit, ang tibok kalibutan, murara kunog basura. Matod pa niya, everything seems like straw. Basura. O makakita ta Ginoo, kay grabe man gid ang kalipay. Parihara gud anang bana, malipay ngadto sa kabit, ang asawa murag yung basura. Agi-agian lang, sinhagan lang, kulatahon pa. Mura na yung basura. Kaya nga naman, lipay man kaysa siyang kabit. Ang mga anak nalipay kaysa cellphone, ang ginikanan mura na lag basura, agi-agian, dili tagdon, sige lag anak to cellphone, dili ganit tabangan og trabaho. No? Ang mga ginikanan sad nga nalipay kay kwarta, mo sa tuy ilang kalipay, ang mga anak sad mura sag basura, biyaan lang din his Pilipinas, mangadtos abroad kay dagko kayog kwarta. Sorry sa mga abroad ha. Naman sa uban hinoon nga nagmahal sa mga anak. Pero nasa uban biyaan siya na bago pang anak biyaan tungod sa kwarta. Nya ang ilang ipasangil nga nagmahal kuno sa anak, pero ang anak nagtubo nga way mama, way papa, luoy kay istanan. Ang ilas ang utok na sudlan og basura, kay ngano man ang nagbantay tagaan ra pod silang mga gadgets aron malipay. Ang gadgets makahulip ba sa presensya sa ginikanan? Matod pas mga psychologists, nobody can replace completely and perfectly the love and presence of parents in the life of a child. Why makasubstitute ana? Bisan pag ang lula, bisan pag ang mga auntie, pabilin ginang vacuum diha sa kinabuhi sa bata kung absente ang usas iyang labi na gyud both parents. Maobitan na ka ng mga foundlings, kana bang ipangbilin bitaw nga mga bata, nga atimanon man as mga madre, na usay mga foundation, na magi musagop ana, musagop. Kasagaran gyud musagop, maproblema gyud. Kay problematic gyud kayo ang bata bisag giunsa pa nila pagmahal. Kana mga sinagop, luoy kay na sila ngano man ang nagsagop di man ka substitute sa longing sa ilang heart. Ang longing sa intimacy ngadto sa ilang parents. Ngano ako mning gisgutan kay ang longing sa atong kasing-kasing mausad ang Ginoo. Di gid ni masubstitutan og kwarta, gadgets, dungog or kaha sala. Samot nagyog sala kay kanang sala lami man kay na, labi na kanang lust ba nga sala. Kaila mo ana? Lust ba LUST. Mo na kinalamian sa tanang sala. Nya sikat ana kanang gluttony. Gluttony ba? Lami man kay nang gluttony god. Magpares na ganin ng gluttony og lust, patay gyud ka diya. Pero di ginaka-substitute.
Di gid na kapasinggit nato og kalipay nga way hunong-hunong. Kinsa ra may makapasinggit nato og kalipay nga may hunong-hunong? Ang Ginoo kung naa sa atong kasing-kasing. Nya unsa man pagbutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing? Matod pa ni Kristo, mutuo mo nako. Tuo mo nako ay magtuo bisan unsa. Yan, ingon mas Kristo, biyai ang inyong anak, biyai ang inyong ginikanan, biyai ang inyong balay. Tuo mo ana. Uy, tubag. Mutuo ba mo? Ingon mas Kristo, biyai, apil ang imong kaugalingon. Na tuo mo ana. Oo. Oh. Ya, ingon mas Kristo nga, ihatag ang tanan nimong kwarta ngadto sa mga kabos. Tuo mo ana. Oo, sir. Oh, di man gani mo mutuo ingos Kristo. Kung kamo magpahulam ayan na mo paningil og bayad, lisod kay mo tuo ana. Unsa nakag ang tanan imong ihatag adto sa kabos? Na istoryahe. Pero congratulations sa mutuo. Si Saint Francis of Assisi mituo niini og nasinati niya ang pagsinggit og kalipay nga nakakompose siya kanta, Make Me a Channel of Your Peace. Sila si Saint John Bosco, Mother Teresa, Saint Dominic, Saint Benedict, Saint Augustine, Saint Pedro Calungsod, Saint Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nanuo sila ani. Ang resulta, ang kalibutan nakasinggit og kalipay tungod nila. San Vicente Ferrer lang, pagpista nato dinis ato, singgit ang kalipay. Nakaroon gani, gasugod na sang nobina sa atong mga lumad. Ablain na sa nisinggit sa kalipay. Nganong nagnobina naman sa nga bago matanggap pista? Tungod sa kalipay. Amo sa ning debosyonan, kay amo man ning debosyon, matod pas mga lumad. Nya, dili din na nindot, porting nindotan. Bisag kada adlaw pa ta magnobina ni San Vicente Ferrer. Iguman na, lain na sang grupo, nobina. All year round, nobina na puta. Kanindot ana. Kana kung tinuod nga nagpuyo si San Vicente Ferrer, dihas imong kasing-kasing pagkanindot ana, hikawan pa na nimo. Ana mo na nindot. Ang problema ug wa magpuyo. Mao na problema dia. Sige lang kung misa dire pero kolekta ray nasa kung kasing-kasing. Sige sa magsimba diha, pero sige lang pangayo sa Ginoo og kaayuhan. Di gyud ka maong manghatag og kaayuhan ngadtos uban. Siging pangayos ginuhunungan na ning ako mga pag-antos, pero di gyud katabang sa mga taong nag-antos tungod sa imong kabuang. Di ba? Anong lagot naman kay imong naong nako? Nagtuo mo mas maayo ko ninyo. Oy, mas buangon pa ko ninyo. Niwali ra ko dire aron pamasin hasta ako makonverter unta, no? Ya, lumba lang ta ani. Kontis lang ta kisay makauna na tog follow ani. Kamo mas buotan pa mamugnaong nako. Pangutan-ang sa Kristan. Mutan na. Bisag imo nang pangutan-on mga lektor, makasulti na siya. Karon pariya, mut lang. Kana ganing mukaon ko, kana mukaon ba nas mga kanang-kanana bisag dias kusina. Ada sa among bas dining ba. Basta maglingkod kay kuan naghaing ko maglingkod. Adto gina mangaon ang uban ngadto atong kilo. Ako na gina silang giimbita dongan ta. Jutay ra gyud kayo ang mulingkod tupad nako. At kada yung mga 3 seats away ana. Nya di man sila ka balhin og laing lamisa kay usa ra man ka lamisa di ang lingkuranan nila ilang ino ko di man gyud mo maari diri-ari sa ay okay ra ko diri pa diri oy okay ra ko diri. Gahapon bitaw kasal ni Fritz baka ning ato din isang lagad sa nato ay kasal sila. Dito na ko naniod to na lamisa dito usa puti di maari lang ko diri ana dito yung naglingkod nga mga tulo ka buok nga kanang mga unay sad ba. Unsang namalhin man ngadto. Ako na mala usa dito. Ang nangaikog, ang ganira sang ato mga kuyog dinhi, mo nangaikog, mo ni paduol ari lang ko pader oy, pero tan-aw nako dahang kaikog na lang gito. Nag-inusara mas pader kay og pwede pa lang yun, biyaan yung pari oy. Biyaan nga naman, yawan on pari. Naayawan ni. Oh, mao na nga nindog na ta. Si Kristo mao ang pan, mao ang ilibnon. Motuo mo ana.
Nya ningon din siya, ang moari kanako dili nagyod gutomon. Ang motuo kanako dili nagyod uhawon. Nya kung mituo mo, wa na mo uhawa. Di na mo inom og tubig. Di wa mo tuo. Or basig nituo tanya, di sad ni tinuod ang gisulti ni Hesus. Nganong uhawon mangyapon ta? Nganong gutumon mangyapon ta? Hindi makak ni siya. Gayon sa may tinuod ani ron. Ingon man siya, ang moari nako, kamo ni ari naman mo ron ni Hesus, nimba man mo. Din ako no gutomon, iguli sa inyo, din na mo mamahaw. Sayop, maigo. Unya, ang motuo niya, dinauhawon na, perti magay ninyong himo dito ay suter, yung pabugnaw yun, mga dispenser, kay inom yung tubig, kay uhaw. Hasta gani pari, o pa mo magmisa, tagaag tubig, kay mo inom. So di ni tinuod ang gisulti ni Jesus, no? Tinuod. Mao na usahay mga igsoon, kung ang atong saligan, kanilang atong analysis, wagi mahimo. Kutob ra gitas tuo-tuo, dili is pagtuo. Kutob ra gitas lalis. Kutob ra gitas sa simba-simba. Pero wa gyoy epektos kinabuhi. Mao na magbantay ta ani. Ang sa unang pagbasa, ang nipatay ni Esteban nga magtutuo ni Kristo, kauban sa unang mga magtutuo, ang nipatay niya mao ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagsigi og tuo sa sinulat ni Moises, sa mga balaod ni Moises, og nagsigig paabot sa pag-abot sa Mesiyas. Sila mo'y nipatay ni Kristo, sila say nipatay ni Esteban. Unsa may gisangyaw ni Esteban? Kadtong Mesiyas nga mao si Kristo, inyo siyang gipatay. Kamo ang unang nakadawat sa sugo sa Dios, pero inyong gisalikway ang gipadala sa Dios. Nay peligro kayo. Kamo, di mo salikway sa pinadala sa Dios. Salikway dili. Kusga. Kinsa man ning pinadala sa Dios? Kung atong tan-awon ang kinabuhi sa mga pinadala sa Dios, number 1 nga requirement yun, ang pinadala sa Dios kabus, pobre. Pobre ba? Sama ni Jesus God, dito ra gipakataos pasungan ang inahan, way trabaho, ang papa panday, way balay, wa ka eskwela, di ba? Pobre. Nya kamo di mo musalikway sa mga pobre. Kano ba mga pobre nga mangawat na lang tungod sa pobre, di mo musalikway ana? Nawa. Hilom na. Ningon pa gyud si Kristo gani, ako na ni sige balik-balik dinhi. Wa ko'y balay, inyo kong gipadayon sa inyong balay. Hubo ako, tanawa ha, ang iyang mga gipadala, hubo ako, inyo kong gibistihan. Nagmasakiton ako, mga ubos yun kayo, inyo kong gialimahan. Unyag na roy COVID, inyong padayonon sa inyong balay. O nasakit og COVID, inyong padayonon. Karon sa kalibutan, isalikway ang nasakit sa COVID. Hasta tong naduol-duol, i-quarantine, ipadlak, mura nagpiniriso. Kay di ta kadawat nga masakit ang COVID. Kay hadlok tang mamatay. Na. Unsa mo na? Sakto pa na. Mo na ha? Timan ini kan. Ingon mamong di mo dawat mo. Saman, di mo musalikway. Sa mga kabos. Magyan na ito panumbaling ha. Bisag ang mga kabos in town, wa na'y hapit agianan. Sige gitag pangural gina na itong balay. Lapo kay agianan. Wag na ito simintuha gani ang ilang agianan. Ikaw dito, nindot ikag balay.
Bahala na mo dag matubigan mo maayo. Basta ako diri, okay ko diri. Hanam ta. Labi na nang mag-arang-arang ng kahimtang. Oy, inig pangural sa balay. Ang balay dito, nindot kayo, ang silingan, tagatuhod ang tubig. Kaya di kalusot ang tubig, gikan sa ilang kural, o tungod sa ilang kural. Nya, sakto pa na. Nya, pulos mag-abot, manimba din eh. Da, hilom lagi mo. Ikaduha. Ay mo pagliningi idea. Ikaduha. Ang pinadala sa Dios magsulti sa kamatuoran. Matod para bas common kayo nga istorya, truth hurts. Ang kamatuoran sakit. Hilingian ang imong tupad. Nya isulti ko nung unsa tinuod nimong nakita niya, bati ba siyag naong o gwapa ba o gwapo? Gikono. Isulti ko nung tinuod ko no be. Isulti. Ing para nako bati kag naong. Isulti. O natanawa di ba mukus mo dang naong ana. Ikaw unsab sa naong nimo muana na eh. Kaya ang kamatuoran sakit oy. Mauna dirib si Esteban pagsulti niya sa kamatuoran, inyo siyang gipatay, inyo silang gisalikway. Astang sukwa, kagot gong ipon nila. Ni kagot ilang ipon sa kalagot. Niya pag-ingong Esteban nga, tanawa, naabli ang langit. Nampong sila sa ilang dunggan. Tinuod ba itong isulti ni Esteban? Di sila katuo. Sampungan ilang dunggan, punit silang baton. Hapos og bato nga itong Esteban. Patay si Esteban. Gipatay nila ang kamatuoran. Sa atorong katilingban, daghan kay nipatay sa kamatuoran. Gani, nakabati ko sa usas ato mga top government officials nga niingon nga maoning ni sakag maayo. Just TV na ko, sa Facebook na ko nakita. Maoning ni sakag maayo ang atong cases dinhi sa COVID. Number 1 na ta sa Tibok Asia. Nga naman, tungod sa pagpahimulos sa mga korap nga mga tao nga naa naglingkod related sa atong panglawas o kaning related sa pagsumpo aning COVID. Kay bisag dili COVID, i-declare naman COVID aron lang yun ma-withdraw kuno ang budget para ana. Og naasag ko mga pipila ka mga kaila nga nisulti nako, wa man gatanaw ko silang naong di man sad mga bakakon. Pagtanaw nila ang ila ditong bill, mga more than 200,000. Pobre man sila. Ang ila ra gyung maparsyal gamay ra. So ningadto sila sa PhilHealth. Nangayo sila pilay madidak ani. Ang madidak ras PhilHealth is mga naras mga wakabot 30,000. Di dako pa kay silang balanse. So sige. Amo lang ng dawaton, ma'am. Amo lang ng hinahinayag bayad. Pero i-declare lang diha, ma'am, ang tinuod nga kuan nga pwede na mo mabilaran ning among patay. Isa di na pwede. Di na pwede. Kaya ato maninggi declare nga kuan na. Kana ganing, sa to? Kanang suspected. Ana, no? Nya, ditso man adayon og lubong siya. Unya, unsaon na siya? Ipausab lang na dito sa ospital. Butang ilan na diyang COVID. Pagbutag COVID, didak na yung tanan, wala na sila ibero nun. Dilipay kay sila, pero ilas ang patay dito sa glubong. Asag dilang, basta wala na ibero nun. O niya, kay ang budget ko no ana, 700,000 man tingin ito kapit. O niya, 200,000 ramay ilang bayro nun. Di na lang kumutel. Mapatay kita aning sayo. Mauna inana ta. Di ta ka maong mudawat sa kamatuoran. Di kamong mga bana. Nidawat mo sa kamatuoran nga asawa na ninyong inyong kuyog des balay. Narabay mga bana, ang dawaton nga asawa, ang ilang maid. Mo isigig dog, kawat-kawaton pag yung dog. Yang asawa, wa na gani mahapyod. Naiubang mga bana, ang ilang silingan, mo ilang asawa. Kabit-kabiton. Ang ilang asawa, himuon na lang work maid, tiglaba, tiglimpios balay. Tungod kay tiguang na, o na ilami. Mura na kunog langkay o unas saging. May pa kunong unas saging, mukoto pa.
Ilang asawa, muran lang kunog tabla. Nana ba? Dawatan ka matuuran, oy. Nga, wa na. Di na pwede. Nga mubalik mo sa kabatanon. Nga ako, nakadawat sa kako, nga pare ko. Sa inyong tanaw. Ambot lang. Mailhan na. O kamo sa mga asawa, didawat sad mo, nga bana na ninyo. Kanang inyong kuyog rondes balay. Nga sugarol kay tanan. Nga himabay kay tanan. Basig ang imong tanaw ana, murag imong kaaway. Muna sigihan nimog yaw-yaw, sigihan nimog kusmod. Bana tao na nimo eh. Gaksa na, hagki na. Ingnan ng I love you. Nya, inyo nang ibuhat. Mga asawa. Wasan mong mudawat sa kamatuoran. Mao na, magdinawat tayo tas kamatuoran. Ana, haron di ta makasalikway sa Ginoo. Ang katapusan nga kuan kaning sana mahitabo kung ang Ginoo magpadala usbon niya ang naandan. Usbon ang naandan. Mao bitaw nga ang ilang naandan sa una, Sabado. Pag-abot ng Kristo, nahimo ng Domingo. Sa una, ilang Sabat, way trabaho. Pag-abot ng Kristo, nag-ayog masakiton, nagpakaon sa mga gigutom, purti nilang sukua. Gipang-usab ba? Ang sa una, dili mo hikap sa babae, labi nagpagano, si Kristo, nihikap, nakigistorya. Sa una, ilang balaod nga naandan, ayaw hikap anang sanlahon. Ang sanlahon, kinahanglang adto ginasgawas sa lungsod. Pag-abot ni Kristo, gihikap niyang sanlahon. Ang sawan? Sakto na, dili. Anda ba mong mudawat o kausaban o mustik yun mos na andan? Mao na. Pabilin ganitas na andan, unya ang kausaban na gustos Ginoo, sakit para nato, makigpatay kita. Mao ginay mahitabo. Og mao na karon, daghan kay ninyo nga dili gustong usbon.